Another day mga kawabol sa masanaandan. Wabol gyapon. Way sudang bulsa. Time sa ha, murag paos na gamay da. Kuha tag herminta be. Ligo butas hilom. Pag-aasam taning MCWD. Motog kadiyot. Huwag tang dayon. Okay, ilam usan ragod og kaunom. Huwag tang walas ng aslom. Og ang kining atong lagom. Tutbrasam na yun ang nag-itom-itom. O Sible ni mo do tamisag pahiyo mo. Dan ang sayo kabuntagon coffee sa ta para mura butog si Coco Martin ba. Puntag sa iyo ato tayo na Vic Soto. Ngayo ta dito. Oh, tumar. Kuya, mura magspiolo ni kupuha na. Human nagpamainit, rubing na sad, wabol gud ta naon sa murag manad. Aon sa pamandi ay katabang nga tanig layog ning dinasor. Gahi ka. Dire gahi ay tanawa gani. Human na andamon dayon taning silaw isti ang sungagan di ay naon sa bade naon sa sible ni mo do. Wabol ra ba kang dako koy gamit human sa mga nayugay sikat-sikat ita ginagmay ko aron ingnon mga natay gamit ba pero wara gud pabulwabol ra na gud wara ingon diri samtang mapaabot nga mubukal kamurag gutom naman maniita to sluyo murag paminaw ko na dakong ayo ari tara ako sina diretso walas positive na ay adobo tanawa gisus kaldero ay palalay lang ukay ko pala nya ko plato tuyok sluyo di ara kaon sa ta gutoma waransak sige babuang bakba grabe ha hala uy humana na inom tag juice ko juice og color yellow. Are you ready? Tanawa daan palagi ko nasuguan gyud kuhag tangad pikas bungtod gamitas tangad ransak ba naunsa murag naay gamit sible ni mo do gawom nagtimplaw unsa kay pangbutangan niya tahiar gud na kana diara para maluto na niya atong gituhog sa kawayan unsay dugayan ato na ning halingan sila oblang dayon somebody call 911 shawty fire burning on the dance floor na dugo lang sa kay hunit pang panit sa litson parisan tanig bahaw nga sinandoming saktua kas hiring kuwang as timing sama sa naandan champion na pod hapay-hapay mang wahab sugam wabhab di ara aksyon nagpuwa-puwa papuwa ba samtang magpaabot ya chika-chika tas mga panghitabo silag panghaga do hubog rabe koy gasto loto na hapit na gamay na lang paabot ra gud murag dugay pa murag tin-aw pa kayo ato sa ta dito rubing tapi kasilda tan-aw na to naapoy handar to gamay ba ari taagi diri pita ato lang hinahinayan kay inig-abot dito naagi dayo ila to biglaon positive happy birthday okay kayo dara suka mo karwas yung lecho hapay na po ni Ron hapay ginang uling ato tanawon ng uling luto na ba punit na kayo ato lapikan gamay be cream okay, so ready na. Alright, mukbang na this. Wabol lagi, pero litson.